Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mga usa ka semana human siya magsulti niining mga butanga, gidala ni Jesus si Pedro, si Juan ug si Santiago ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug migilak ang iyang sapot sa kaputi ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo nga nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langitnong himaya ug nakigsulti kang Jesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatug pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Jesus ug sa duha ka tawo nga nagbarug tupad kaniya. Sa diha nga ang duha ka tawo mibiya na kang Jesus, mingon si Pedro kaniya, magtutudlo, maayo gayud nga niya kita dinhi. Magbuhat kami tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Sa tinuoray, wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mipatungod kanila. Unya may tingog gikan sa panganod nga mingon, kini mo ang akong anak nga akong gipili, pamatia ninyo siya. Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nabilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod ni ining tanan. Ug niadtong higayuna, walay usa ka butang sa ilang nakita nga gisugilon nila kang bisan kinsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, magpasalamat sa atong inahan, Santa Iglesia, kay sanglit siya usaman ka inahan, mao nang wala gid siya laing gibuhat, kundili alang kanatong iyang mga anak, nga iya tang giagak, nga kanunay gid tang magsubay sa dalang matarong. Mao na nga niya natas ikaduhang Domingo sa Kwaresma, ug ang simbahan naghatag kanato ug nagtanyag kanato niining higayon aron niining 40 ka adlaw sa panahon sa Kwaresma atong dawaton kining maong disiplina. Dili aron nga dunay kasuko ang inahang Santa Iglesia kanato diha sa pagdisiplina, kundili ang disiplina aron kita through our prayer and penance and by being generous to other people, we become more sensitive to God. Kay usahay God, tungod ba tingali daghana kayo tagi atiman sa atong kinabuhi, usahay din ata makasinati sa kaayo, sa gugma, sa presensya sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Mao nang mahinungdanon gid kaayo nga niining panahon sa Kwaresma, if you are regularly praying, but in the season of Lent, give more time to prayer. No? Palapdan pagid nato ang paghatag og panahon sa pagampo. Gani sa Ebanghelyo karon nagkanayon, dihay panganod ug unya dihay tingog nga nagkanayon. Siya ang pinangga kong anak, pamatia ninyo siya. Ako isip usa ka pare, personally sa daghanan na akong pamawalandong, simply prayer is of course listening to God. Mao ra man gyud na, no? Nga diha sa kahilom nga kita nga nagampo ato gyung tagaan og higayon nga ang Ginoo siya makigsulti kanato. Kay suma sa gitudlo sa katekismo sa simbahan nagkanayon man, prayer is the lifting of our heart, our mind, our soul to God. Sa to pa atong gibayaw ug sa dihang gibayaw nato ang atong hunahuna, atong kalag, atong kasingkating sa Ginoo, mo nang dako gyud ka impuruhan nga makapaminaw ta and we become more sensitive of the presence of God sa atong kinabuhi. Ikaduha,
ang pagpenitensya aron nga ang pagpenitensya mga igsoon to give and to have authority over flesh. Kana bang atong pagka tao ta pero doon na magitay pagkamananap mao nang mahiligon ta sa mga kahidlaw mga igsoon. Mao nang tungod kay nagpasulabi ang atong kahidlaw, matud pa sa ikaduhang pagbasa, mas gipalabi nato ang atong tiyan ug naghari ang atong tiyan, mga igsoon, mao nang usahay dili na ta nga magpatuyang na lang kita sa atong kaugalingon nga malimtan na lang nato nga doon na biatay kalag maayo man na nga moatiman ta sa atong lawas. Pero panahon sa Kwaresma ato sang tagdon nga doon natay kalag nga malig-on ang atong kalag, then the more we will be firm in our decision. Unsa man? No to self, yes to God. Sama gud kamong nanimba, badlongon ta mo. Labi na kamong nanimba nga mga lig-on og lawas, mga himsog. Dili biya ninyo, dili kining misa dili para ninyo, no? Kining misa sa TV Healing Mass matag Domingo brought to you by the Daughters of St. Paul through GMA. Di ni para ninyong mga himsog. Kay kining misa para ni sa mga masakiton. Para ni sa mga tao nga walay ikapliti kay layo kayo ang ilang panimalay ngadto sa simbahanan. Para ni sa ato mga igsoon nga intaon sila nabilanggo. So ato na sang i-grade kay malipay din na sila, no? Ng atong mga PWL, no? Person with deprived sa ilang liberty, no? Mga priniso. Nagsubay gid sila. So salamat, no? Nga kini para ni nila kay di ba sila kagawas. Mao nang para gayud ni nila. So kamong mga himsog, oy, pangadto mo sa simbahanan. Kay dako gyud katarungan og dili gyud na siya dakong pasangil nga wala tay panahon nga moadto sa atong parokya, sa atong simbahanan sa parokya. So, the more we can say no to ourselves and we say yes to God, mga igsoon. Ug ang bunga sa atong pag-ampo, ug ang bunga sa atong pagpenitensya, mao nang dali gyud kaitang ug luag gyud kaayo ang atong kasing-kasing nga kun dunay tawo nga nanginahanglan magdali gyud ta sa pagtabang niya nga kita mismo pud gud kabangunon man ta, no, nga igsoon, pero kay Katoliko Kristiyanos man ta magambak-ambak gyud unta ang atong kasing-kasing sa kalipay diha nga kita makatabang sa uban. Bahala nagway nakakita, bahala nagwa kapakpaki, bahala nagwa i-announce imong nga nakatabang ka. Ang importante, ang Ginoo siya nga nakakita sa imong gibuhat. Kay gibadlong betas Ginoo nga ningon siya unsa gali gibuhat sa imong tamong kamot ayaw ipahibaw, no? Dili mahibaw ang imong wala nga kamot. Meaning when we share and when we give and we help other people, ang isa ka Katoliko Kristiyanos kana bang ikalipay ba gyud nato ba mao nang kay malipay man ta mao nang mangita kita sa kahigayunan nga makatabang ta sa uban. The joy of sharing, the joy of helping, mga igsoon. Nan karon nining ikaduhang Domingo sa Kwaresma, although ang Feast of the Transfiguration gimugna ni mga 1446 tungod sa pagdaog sa mga Kristiyanos sa mga muros dito sa Belgrade. Mao na nga namugna ang August 6, the Feast of the Transfiguration, mga igsoon. Pero ang imong mahibaw nga sa matag ikaduhang Domingo sa Kwaresma, basahon gyud ang taho kabahin sa Transfiguration of the Lord Jesus Christ. Unsa may tuyo, unsa may tumong sa simbahan, mga igsoon. Nanindot kaayo ang gitaho dinhi sa atong ebanghelyo kay nagkanayon sa unang tudling suma ni San Lucas. Mga usa ka semana human siya magsulti niining mga butanga. So 8 days before, unsa man gisulti sa Ginoo? Nindot kaayo kay ngano man ang Ginoo kaning Ginoo prangkam gini Ginoo wa man siya gitago. Mao nang ningon siya, "Oy, hibaluin ninyo, moabot ng mga adlaw gali nagkaduol na nga ako dakpon
taralon, unya, latiguhon ko, ilansang ko sa krus, ug didto mahiaguman ako ang kamatayon. Wa sila kasabot nga ningon ang Ginoo apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ko, mga igsoon. Of course, ang mga tinun-an samtang sila naminaw niini, nganong mahitabo man nimo nga kagamhanan nimo, ang mga buta nakakita gud, ang mga bakol nakalakaw, ang bungol nakadungog, ang amang nakasulti, ang 5 ka buok pan, 2 ka buok isda imong kipadaghan, unya mao na imong dangatan. Sumalagmit, nakapangutana sila, kinsa man ini siya nga atong gisunod-sunod? Kinsa man ini siya nga atong gihatag ang atong kinabuhig panahon alang niya? Nya mao rin niyang dangatan, mga igsoon. So aron nga sila malamdagan o kanabang ang ilang moments of discouragement, ma-encourage ba sila pagbalik nga musunod sila sa atong Ginoo, mga igsoon, kay namahayag bi ang Ginoo nga ningon siya, gustong musunod nako na ikalimting inyong kaugalingon, pasan ang inyong krus ug sunod kanako. Di biya na sayon kanang maong hagit sa Ginoo, mga igsoon, ug musunod minimo ya among hikalimtan namong kaugalingon, pasano namong krus, unsa may among madawat sukli sa among pagsunod nimo. Mao na nga gipalili sila sa Ginoo ug unsa gyoy ganti, ug unsa gi kahimayaan. Kita pud god, no? Naningkamot kita. Unsa may atong gipaabot, unsa may atong gilaoman nining atong pagpili nga nagtinarong kita sa atong kinabuhi, mga igsoon. Nindot kaayo, labi na karon nga Jubilee year, hope does not disappoint. Di gyud mahimo nga ang paglaom, kita nga naglaom, kita nga naghuwat, nga human sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, bisan tuod og dili sayon nga nagantos ta, kay di na sayon, no? To follow the Lord, we always have to suffer when we follow the Lord. And eventually, we will die. Mga matay ta. Apan, ang buot ipasabot sa Ginoo ron, niining transfiguration nga siya na usab ang iyang panagway is ay mong kabalaka. Kaya nga naman, ang himaya, ang kadaugan, inyong maangkon kung kamo magpabilin. Nga, musunod na ko, ikalimtan niyong kaugalingon, pasagdi lang, pasalig na sa Ginoo, tungod kay ang himaya, ang kadaugan, maangkon ninyo, nga si bisan kinsang nagatuo kanako, bisan tuod siya mamatay, makaangkon sa kinabuhing dayon. Sa may ibot pasabot, ana, mga igsoon, kana bang ang atugong kinabuhi inibabaw sa kalibutan matapos man? Pero kay kitang tanan, nangandoy ta that someday, as promised by God, nindot kaayo ang unang pagbasa sa libro sa Genesis tungod kay si Abraham, no? Gipasaligan siya sa Ginoo. Apan si Abraham, disalig siya sa Ginoo. Nga ang tanan nga gisaa sa Ginoo niya, ihatag yun. Ug nahitabo yun, mga igsoon. Kay ang Ginoo, God, no? Dili man siya bakakon. God is always faithful, even if we become unfaithful, because God cannot deny Himself. No? So, ang Ginoo, samsay makuha sa Ginoo, mamakak siya, no? Di ba? Mga igsoon. Pero ang akong buti pasabot, mga igsoon, suma diha sa pamahayag sa balaang kasulatan, ang Ginoo ningon siya, bisan kamo, inyo kong gibinuangan, pero ako magpabilin gid kong mutahod sa akong gispasalig o tanyag kaninyo. Nga ang tanan akong gisulti, ang tanan nga pasalig diha kaninyo, matuman gayud, mga igsoon. So ang transfiguration of the Lord, labi na kita, no, nga nangandam ta ni ining panahon sa Kwaresma, nga nagpaabot ta, nga kining panahon sa Kwaresma, ang tuyo sa simbahan ni ini aron makapangandam ta sa atong kaugalingon nga sa Easter Sunday, mga igsoon, we are going to renew, we are going to recommit kanabang atong baghoon, atong labason ang atong mga saad sa bunyag, mga igsoon. Ug mao ni ang katuyuan sa 40 days of Lent nga giandam ta aron sa Easter Sunday we are going to renew, no?
pagbag-o sa atong mga saad sa adlaw sa atong bunyag. Ug sa may saad natos bunyag, nagatuo ba kamo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Mo nang sa Easter Sunday, may ganita, nagatuo. No? Nga these 40 days of Lent, malig-unon tata nga inig Easter Sunday, tinud-anay gyud ang atong pag-renew sa atong mga saad. Nga wa gitay laing gituhuan, wa gitay laing gisandigan, ang Dios lamang. We go further. Nya mingon yun, isalikway ba ninyo si Satanas, amahan sa sala o prinsipes kangitngitan? Isalikway. O karon be, kinsa may naghari sa inyong kinabuhi. Nabag-o pa lang gyud nga ako na ni sige ibalik-balik dito sa parokya. Nya baghuay pa lang ka. Niadtong milabay nga Sabado, mga igsoon, doon ako'y gikasal for 30 years, nagpuyo-puyo sila. Pero salamat, no? Kay nakaamgo sila nga kana diay live-in kun imo nang balihon, unsa may bali ana? In evil. So kamo nagpuyo-puyo, ha? Angay mong masayod nga ang inyong pag-live-in kun balihon day natong live-in, unsa na siya? In evil. Nga kamo nga nagpuyo-puyo, nagpuyo mo uban ni Satanas. Unya sa adlaw sa Easter Sunday, usa na sa pangutana, isalikway ba ninyo ang sala? Isalikway ba ninyo si Satanas, amahan sa sala o prinsipes kangitngitan? Isalikway, mga igsoon. So ang buot na kong ipasabot, suma ni ining ikaduhang Domingo sa Kwaresma, nga unta sometimes lagi in our life, doon agay panahon of moments of discouragement ba, no? Sige tag ampo, sige tag simba, kitay manganta sa TV Mass matag Domingo, no? Daghan pa unta tag atimanon pero niya gyud ta, no? Nya kamo ni asad, apil gyud, no? Sa atong kasaulugan pero ano ni Ginoo ginimalas because kung kinabuhi. Ako negosyo wa bulambo. Nya naam hinuon ko daghang mga sakit o mga problema. Mga igsoon, kung ikaw adunay pagtuog pagsalig sa Ginoo sama sa mga santos, ang mga pag-antos nga nahitabo diha sa ilang kinabuhi, matod pa ni Pope Benedict, if we embrace our suffering, that it would become and it would bear much fruit diha sa atong kaugalingon. Sama nga ang Ginoo, no? Nag-antos siya sa may isa niya, wa ba sa isa, di ba? Pero nag-antos siya. Pero unsa may bunga siyang pag-antos? Nabuhi ta. Diha nga siya namatay, diha nga siya nag-antos, ang iyang pag-antos nakapamunga alang sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi nga naluwas ta diha sa sala. Mao pud na, no, kita sometimes, no, dili kay sometimes daghan gyung higayon nga nag-antos ta pero nindot kay nang maong pag-antos on account of our faith in God. Embrace it, no? Embrace it. Mao na nga ningon si Monsignor Chopilo Camomot kay birthday man niya niadtong Lunes, March 3, ika-111th birthday ni Venerable Chopilo Camomot. Indot kaayo sa mga pamahayag ni Venerable Chopilo Camomot, ningon siya, the Word of God is the work of God. Nga ang mga pagbasa karon kada Domingo nga kun kita we pray and we listen to the Word of God, mahibaw ta ug unsa di ay buhat sa Ginoo para kanato. So niining ikaduhang Domingo sa Kwaresma, unsa may buhat sa Ginoo, pinaagi sa mga pulong. Mao ni, ay mo ka-discourage. Kay ang Ginoo will always honor His promise. Dili mahitabo nga ang Ginoo iyang pakyason ang iyang mga saad. Kay ngano, God is a faithful God, mga igsoon. So sa atong paghalad nining Santos nga misa, inaot pa unta nga magpadayon ta, nga magpabilin, nga lig-on sa atong pagtuo, sa atong paghigugma, o atong paglaom sa Ginoo. Bisan pa sa mga kakulian sa kinabuhi. On account of our faith, of our following the Lord Jesus Christ. Amen?